and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Aron makuha ka niya gikan ako. Ayaw ka bala ka, Sendo. Dili ko niya makuha. Makuha man ko niya. Pero usa na kapatay. Muana. Mao ka na, Sendo. Salamat. Salamat, Muana. Salamat sa imong pagsalig o pagmahal na ako. Sobrang akong pagmahal ni mo. Upasaylo ako nga kaniadto ni tuod ayon ko ni Steph, ha? O nasilag ko ni mo. Nagkasabot ko, Muana. Pero mas dako ang akong pasalamat. Nga ako na ron ang iyong gituuan. Sa giingon ko na ni mo, Sendo. Dili ko daling patuhuon. Muana. O kaniadto, nadako na ni Steph. Nasilag ko ni mo. Nasuko ko ni mo. Pero gihunahuna ko ang tanan. Gihunahuna kin ako ang mga pangitapo. Ug nakaingon ko nga imposible gyud nga mabuhat to nimo. Mao nga pasaylo ako nga nakareact dayon ko, ha. Nasabot na kong tanan, Muana. Nagkasabot ko. Ang ako lang, si Steph. Yan ang ingon man siya ni Ana ug batasan. Bisan ako, di ko makatuo nga buhaton to niya. Nga gubo niya ang atong relasyon. Mausap na ang isang tubsa sa kong pagpakahilom. Naglibog ko. Ilabi na gani ang iyang lifestyle ron. Kanadaghan na siya kwarta. Sige lang siya shopping. Nakasakyanan pag yun. Napanindot niyang ilang bahay. O daghan ka siya mga alahas karon. Nakaingon ko nga grabe ka dato na iyang boyfriend. Kana kung boyfriend ko niya ang naghatag niya sa tanan, ha? Muana. Pagkipon maulit si Cebuano. Kung saan ang orasa? Rason sila pasado. Nga naman ko. Kalahin sa pagdipati nga nawa ko makasulti si Cebuano karong gabi ulan. Itawagan ko yung cellphone, cannot be reached. Asa man kasi. Kinsa makangyan kuyog. Nga nung was siya maulit. Solo flight, dai. Ipis dia kung ganahan ka ba ito? Ade ko. Tamalas ya. Ade kailan ka ron? Wagi day. Lakaw ka ron? Lakaw ko. Sa? Unsa man? Likay Sultian ka. Kana mga date-date ganina. Sa kailan ko si mo istorya pero galikay na ko ana. Likay na day. Likay na ko ana. Likay na day kag date ron, ha? Mo focus na ko kang Moana. Yay ka. Naigo ka sa kupido nga pana ni Yay ka? Muana, ha? Huwag ko magtiyaw butoy. Likayan ko na ang mga babae. Mag-focus ako sa akong Moana. Magpa-impress ko niya. O gikinahanglan ko karon ng imong serbisyo, bay butoy. Yay ka. Tabangi ko. Aron samot nga maduol na ko ang kasing-kasing ni Moana. Yay ka, bay Simeon. Sure ka? Nga dinilang ka pa-drop? O lagi, may dinig kayo na taxi nga masakyan. Okay, sige. Pero sundan kong imong gisakyan nga taxi. Angtod sa inyong subdivision. Okay, salamat, Sendo. I love you, Moana. I love you too, Sendo. Amping sa imong pag-drive, ha? Tugudugalang ni mo, Moana. Magamping yung ko pirme. Sige, ato na ko. Masakyan ako ng taxi. Love you. Love you. Tuanas, Moana. Diyos ko, salamat. Salamat nyo kayo. Salamat nga nabalik na ang among relasyon ni Moana. Salamat kayo, Diyos ko. May kaya na uli kila. Dad, nagmata ka pa di ay? Diin ka? Ganong karon ka lang na uli? Nag-meet mi sa akong client, Dad, o gida ko niya sa usa ka birthday party. O ganong wa ni mo dad si Steph?
Ha? Nag-inusara na lang lagi ka og lakaw karon. Kani adto pa man siya ko nga mag-inusara ko, Dad. Labi na og dunay lakaw si Steph. Anak, Kay ngano, Dad? Dunay problema? wa man. Abi ko bag nagkita ka adtong... Sendo? Oo, ni Sindo. Dad, nasilag ko niya. Nasuko ko niya. Ug dili mahimo nga magpakita pa ko niya. Dili na, Dad. Gikasilagan ko si Daddy Jimmy. Moana, My God, si Sendo manawag. ang imong cellphone, dunay nanawag. Ano mo ni mo tubag nga? Kinsa na? Ha, Moana? Kinsa? Sorry kayo. Nagtuo ko nga naaga na si Mulawak. Okay lang. Nakakita man akong excuse. Ngano pang nanawag man ka? Gisiguro ko lang nga naabot ka. Wow, ha? Ingon ni anak ko ikaw kamahal. Mao nga, naniguro yun ko. Gaway daw tang may tabo ni mo. Uwe, pero salamat ha. Sige, bahay ko na ha. Kaya tingaling, nagdudas na di Jimmy na ako. Basta naniid lang to na ako. Okay, sige. Ug tuod eh. Amping sa inyong vacation sa Singapore ha. Salamat, Sando. Salamat. Bye. Bye. Wa ko na lang siya pa'y bawa. Nga nasayod ko. Nga kauban nila. Si Manny Simeon sa ilang pagbakasyon. Mas may rasan nga mabakasyon si Manny Simeon. Anong sa ingon? Makaigayon ko sa pagbuhat sa akong mga plano dito sa iyong bagong gipuyan. Kinahanglan nga makuha ko ang kamot ni Tatay Kadyo. Kinahanglan nga mahunong na ang imong pagpakabuang Manny Simeon. Kinahanglan yun. Secured na ang dakong garapon nga gisudlan ko sa lanang. Dili ko ang mo kumbiyansa bisan sa mga may din sa bahay. Kinahanglan nga ako lang ang makabalagyan sa kamuti Tatay Kacho. Sibion! Na, Sir Jimmy, bye! Si Sir Jimmy, niya siya? Meron ba niya siya? Good, Sir Jimmy. Salamat, Simeon. Oh, mayo ka na suroy ka. O, wa pa may makalakaw si Bay Butoy. Kining kuan. Na diha ko gikan sa akong igagaw. Maong nihapit lang sa ko din eh. Aron sa ingon magkasulti kita. Saon sa man? Bahay ni Sindo. Oh, ni Sindo. Taod-taod na nga wa magpakita si Sindo. Wa ka na ba'y balita? Bahin ka niya. Simeon. Pili ko interesado about ni Sindo. Pasaylo ako. Pasaylo akong nagapangutana ko nimo. Okay lang, Sir Jimmy. Pero mas mayong mag-diskut ang lain. Ilan ang Sindo. Si useless. Wala ko'y labot pa kaniya. Wa ka ba magduda sa iyang pagpakahilom karon? Kung sa'yo mo ito yung pasabot, Sir Jimmy. Gibati na ko nga lahi radyo kayo ang iyang pagpakahilom ron. Kawa na gani siya na to makit eh. Kay dili ba, nag-interes man siya sa kamot ko no, sa inyong amahan nga imong gikuha. Oo. Siya nagsulti ha, nga naani mo. Sir Jimmy, bisag unsa pang iyang plano o bisag unsa iyang ginauna karon wag ko'y labot niya na. Kay inutil siya. Nakabati ka, Sir Jimmy? Inutil ka lang si Sindo. Wala siya mahimo bato ka nako. Wa. Simeon. I'm so excited na sa ating vacation. Wow! Makikita na gikukon sa Singapore. Lain na lang sa sadang nagisulong. Hey, BFF! Are you listening to me? Ha? Noon sa ka, oy. Kanina rin ko sigig tabi din, he. Wa ka rin maminaw na ako. Are you okay? Yeah, I'm okay. Doon na lang ko yun ako na, BFF. Okay. Unsa naman sad na, ha? Wa. Naunsa naman ka, uy. BFF, kalimti na lagi na siya. Sige, magkaguna-una niya. Wa na, BFF. As in, wa na yun. That's good.
Dili siya worth nimo, BFF. Mas maayo pa ganina si Simeon ang alang nimo. ha? I mean, kung gusto magyud ka nga magigrelasyon, mas maayo pa kung si Simeon. O, kana sad kung manguyab siya nimo. Um, Aw, nanguyab ba si Simeon nimo, BFF? ha? Na-feel ko lang, muraog, doon ay pagbati si Simeon nimo. Steph, Yes. Ilabi na nga, sige siya og invite na to. Nimo. Og ilabi na ron nga, nakigsuod siya sa imong amahan. Feel lang nako ha, nga nagkagusto gyud na si Simeon nimo, BFF. ug about sa relationship ang atong diskutan, BFF. Pass na ko, ana. Oh, ha? Di na ko musud pag relationship. What? Enough na ang nahitabo ng ni Sendo. Siya na ang katapusang lalaki nga na-involve sa akong kaugalingon ug sa akong gugma. Hey, BFF, ayaw dayon ilak ang imong gugma. Doon na pitarong mga lalaki. Nga, tinuoray nga mahigugma nimo. Salamat na lang, pero dili na ko. As in, dili na ko. Muana. Unsa? Mao ka lang gisulti? Yes, Sim. Period na gid ko, no? Dili na gid ko no siya. Presko pa kira sa marga gihambili sindo kaniya. Mao nakasulti siya niya. Ano? Ha? Well, magapaabot ko, Steph. Magapaabot ko. Unya og dili gid siya. Og wa gid kay chance ing gugma, ha, Simeon? Ako? Dili ni magatunan sa pagmahal? Mao ba? Gibati na ko nga. Mura og wa gid kay chance kang muana. Oh, Steph. Feel na ko nga sa sendo gihapon ang iyang gimahal. Ug mao nga nakasulti siya nga dili na gid siya mahigugma paglain. Nahagit ko, Steph. Nahagit ako. Ug gano'n ni katawa ka, ha, Sim? Ako lang siya, Steve. Ako lang si Moana. Musugot siya sa dili. Ako lang siya. Sim? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!